Sa pag-downgrade sa Mandaue City ngadto sa General Community Quarantine sugod karong Lunes, tugda na ang mga makapamasahero ang mga tricycle. Apan tag-usara ka pasahero ang makarga o Ni-umento usab ang plitihan. Anang report ni Nico Serino. Sa bakanting luna sa sitio Bantayan sa Hari, Barangay Look, nakaparada ra kining mga tricycle. Sukad na patuman ang ECQ, duha ka buwan ang nakalabay, wala na makapamasahero ang mga drivers. Usa kanila si Rex nga aminadong lisod kaayo ang sitwasyon karon. Mao nga naghinam-hinam na siyang makabalik og pamasahero. Excited na kayo, wami pangita ron. Way bugas. Duha na kabuan, wa na kwartahe. Sa sesyon sa konseho sa yuning si Manaha, giaprubahan ang resolusyon sa City Tricycle Regulatory Board. Gilatid ang guidelines sa pagbiyahe sa mga tricycles kung ma-GCQ na ang syudad sugod karong Lunes. Apan daghang kabag-uhan, gidasig sila pagbutang og plastic barrier sa driver ug sa sidecar. May clustering usab sa mga rota sa tricycle kung asa sila musubay. Adtura sa mga secondary ug barangay roads ug gidili sa highways ug national roads, gawas lang kung gikinahanglan nga mutabok. Usara ka pasahero ang pwede ikarga ug tag 25 pesos ang plitihan. Munay kuan compromise kay kuan maguto upat ka buok ang sakay tag 8 so 32 nya mo to nga kuan na lang nga 25 ang plite kada biyahe. Apan una katugtan nga makabiyahe, gimanduan ang mga tricycle drivers ug operators paglukat og special permit gikan sa City Hall. Wala hinuon kini bayad. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.